Ganito na ang kwarta. Guys, hi guys. Hi guys, maayong buntag sa tanan, maayong pagbalik sa akong vlog. Naami karon diri nagsubay sa among kayutaan eh. Wala ni ang bago nga dalan, so expected na nga mag-farm eh. 1 week ago, muna to akong farm. Farm na ako na, pero sa silingan pa. Dito amo dapit. Asa? Nagluyan ko yan. Naglimo. Maayong pagbalik sa akong vlog na atakaron sa among bukid. Nagkuha na sa meeting di abanse kay magtukod na direk kuan bakahan. Kita mo sa among yuta kaniong mao na sa sud mag-farmer na may. Ingon si Dodong, kung hindi ka na masaya, bumitaw ka na. Uy, nabuyan ang cellphone. Ay, nabuyan. Okay, naputol na amang kung tag-iya na ah. Sana ang tag-iya guys. Oh. Creek man gud ni guys, gihi mo kalsada ba? Awaya. Tagya sa creek. Tag-iya sa creek. Ay, sorry ma'am, sorry. Direkta guys sa gawas. Bona ako madam. Buo kayo. Oo kayo, nag-unang tiyan. Ang Uber pa si madam. Ay, pwede pa daw i-video nga ka ng anak siguro. Ana, okay. Okay.